Bisag unsa pa ka nga klase nga tao, naagi ganahan ug napoy dili ganahan nimo. Tanawa, kani post ni Duterte dito sa Netherlands o bisan pag ingana siya, naay ganahan niya o napoy dili ganahan niya. Sa kay galing ako Dubai, stopover for sa long haul, sa long flight. Okay ako. Doon na touring. Kay mawala ratang tanan na ning kalibutana. Pero kung mahimo kang amahan, buhaton nimo ang tanan para sa imong mga anak aron maproteksyonan siya or sila ug madisiplina. Ang dili nga nga papa, ilang pasagda nilang anak na may ma-spoil. Ihatag ra nila tanan na gusto sa ilang anak aron ingnon sila nga maayo kintay nga amahan. Pero sa tinuod, ilang gihimo ilang anak na dependent or magsalig o mahimong demanding o entitled. Kining mga tawhan ako sobra ba na reklamo nga ang ubang bata walay disiplina pero wa nila disiplina ha ilang anak. Ang uban gani kusog pa kay mo ingon, ha? Ayon niyo nga na inyong anak eh. Kay sila mismo dili mo disiplina sa ilang anak. Wala sila nagunahon sa future ba? Nakitang tanan mo hawa rata ni kalibutana. Pag inikahitabuan ng panahon na, mag-unsay mong anak kung wala na ka. Ang resulta, inigwala na ta ni kalibutana atong mga anak dili makabaw. Unsay lang buhaton. Di ka ba mabuhi na sila na lang kay dependent man sila. Ug ang uban pagidana walay respeto sa ubang tao. Ug bisan gani sa ilang kaugalingong pamilya.